sayote. Sayote og Pitsay. pitsay og Magic sarap. ako itlog. Malinamnam. Itlog. Mga unta. Itlog na ko yung gipilito. Mga unta bay. Kana ni mong kanon eh. Mga unta bay, mga on. Sayote og pitsay. Ano yung sudan kay high blood na siya. Oops, lamig kayo. Aso-aso lang lagi oh. Soso lang eh. Nagkuhan ko, nagsiyute o kuhan. Pitsay kay kapoy mo magsikita ka o karne. Sakit akong abaga. Binisaya lang na siya. Ano yung pagkaon in English? Ano na siya, binuli na yung pagkauna. Hinuldi na rin, pinakatay ang pagkaon. No. Na binisaya na po na in English. Ay, binisaya na po in English. Na pagkaon. Kanang in English nga pagkaon, tuwa na. Dagang sagol. Baka, baboy, manok. Ay mo nga. Kuha na niya kuha. Yung kaya. Binisaya na niya. Makuha na niya mo sa kanang dito na niya sa kuhan. Sa lupa ng kamuting kahoy. Ano na siya sagol sa pizza ba? Sayote o pitsay, sagol sa pizza, lamig kayo. Sayote. Pitsay. Tawa sa dugo. Aron di mo sakang high blood. Kasi ito kung nagkaon ka, walang Tabang no? sakit pa kira kung buko-buko. Sigaw karne ba? Ano man? Butan na ka-permit. Putan na permanente. Ha? Aso-aso lang ay. Pwede kaya po kanang kuhan ba? Beef sa imong sagol. Magic sarap nga beef pa, laki me. Meron ka ba ito? Gusto? Balik rin, balik. Pwede kayo. Mga ang tanin nyo. Ngain tayo. Sa aking bukas nga gamay. Mga in tayo. Sa aming pagkain na maliit. Wala kita itong kuhan trabaho, kaon. Isod sa nagikan ka.
o katilawan. Ako nga. Lami ulit siya isagol. Sabi ba? Sayote o... sayote o noodles ba? With side na yun. Chitsay. Kung wala ginawan sa kong isuon. Ng gulay. Taga sila kinabuhi. Nakadog pa. Kuan. Si Binti na yung edad mo, pamahon sa Pwede gibate. Pila na yung edad? 43 Nga. na nagibate. Dami mong bate na. Na-inlove ka na ko. Luya na. Ang mong gibate, na-inlove ka na ko. Ang akong gibate ko na. Amoy lupa na. Mura nga di kita masikaw tambo kay amoy lupa na mata na yung mata. Ano na gibate? Dinor na. Pero kaon na tayo siyute. Istorya sa mga iliran na ato lang tumanon kay makayo mo po na ilang gibilin. See you. Todos basketball at dar ba? Nyundang ko karne-karne, masih masihin mo ko kao karne. Pahuwais ako kaya murag lisuki kayo masih karne-karne. Sipur na sing lang luto eh. Walay kuan, walay ibale mantika. Dami masarap. Dami, magyapon mga kanay, basta siya na. Boleh-boleh ke mula kerang nang luar kamot.
Sama-sama. Ituunan ko ng kutilyo. Oh. Gila. Oh, kaning gwapo ta mula artista. Lami yung sunod na. Hindi, sabon ako na yung undang. Na, day. Ang lutaran. Budget na. Budget na ako. Ako na yung walto kay Laran, akong kamot na. Shout out day kay Inday Kabkab og ni Mama Al og ni Velma Lindal Norway og ni Ate De Cream. Si Tita Maldita, Mistere. Sa Gapi. Shout out sa inyong lahat. Og si Jubong. Maria Aguanta Vlog o si Madam Agta. O si Dios Role. Yours truly, Leonor. Who bring this duck sa iyo? Hello. Dirnas Vlog. Dirnas. Jonas Vlog, Jumaris Vlog, shout out. Og si Si Julio. Ito na. Day. Si Julio ba? Ito. Iyakaw na ko. Si Julio ba? Julio. Shout out! Tanan, lahat, kaibigan. Okay lang. Busog na tiyo. Iwan na. Mana kay... Ano ba sumaba? Di na buwak ko. Di na buwak. Kung lamisa may mabuak. Ha? Hindi mabuak pero ang lamisa noon may mabuak. Okay, salamat sa inyong pagtanaw kay Tiyo Bador. Salamat sa iyong Salamat ako na i-premier. Bye-bye. Atake. Salamat Inday Kabkab sa imong pagsuporta kay Tiyo Bador. Thank you. Thank you. Bye-bye.